Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Mercy. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay graan atong magtatampo si Mercy. Kini akong problema bahin sa akong bana og sa iyang manghud nga akong bayaw ug kun nganong na problema ko ani nila ingon magud ini ang mga panghitabo. So there's no sense pretending my heart is not mending. Just when I thought I was over you, and just when I thought I could stand on my own, oh baby. Paita ni may masukol to singing contest ay. Pero mitang protestaan. Huwag ito'y kahigayunan nga mahimong champion ini. Kaysa pag-audition pa lang daan, wala. Sang katutak ng mga protestas ubang mga contestant. Mga hindi na lang ko patugat-tugag apil. Bisa ka mature hour para itong apilan. Huwag yun ta. Uy, tempa ka nang nagdungan nga nagwara-wara. Kaila ko ana. Da lagi nakailagyod ko tempa ha. Kinsa magid ni siya ha? Nagiahak na nakalimot man ko pero familiar yun kakidort bayaani. Numbers! Ay daan palagi ko murag nakailag yun ko. Nakailam ka. Nang! Limot ka na ako, Nang, ha? Ay waoy nakaila taong ko nimo dong. Ikaw to si Kulas no. Si Kulay. Ay daan palagi ko si Kulay. Lo isipyat ko sa kalitra. Nakulas man hinuon ako. But anyway, asa imong kauban? Ay, naray, nagsunod. Nay taon kay mulakaw taon. Murag nakaila ko na imong kauban si Kuani si kinsa magining tabaghaka. Uy Sino kanang na bitaw na, Nang? Ay, daan pag bitaw ko. Murag nakailagid ko. So, si nanay, lagi na nay Petra. Hala, nay, pagdali diha, nay, mabiyaan ka stray, nay. Sampot kinong kayo naglakaw taon. Nay, pagdali, nay, kaya daghang gwapo dire. Wala, basa lang ka man na yan. Puro kapil o triathlon. Awa, wa pa giday mausap ang style aning nanay Petra. Laki gihapoy makapaspas ani niya. Awa, oh. Nay, dool kayo, nanay nang, dool na kayo. Ay, pastilan. Kalayo ba sa daan ang inyong bayo? Gikan sa karsada, Mercy. Oy, nganong din ni mansad mo na mulyo? Ay, ang imong anak nga si Binok may pangutan-aana nay kung nganong ni amin niya dad-adin hi. Asa na si Binok? Naaman nay, wa man siya trabaho ro, natupa tingali. Sige lang akong pukawin. Relax mo diha ha. Dang, wawa man tao yung makaon di gutuman na tao na. Ay, ipanungkad na dito sa kusina, dong kulay. Tuwa pa man to'y bahaw dito. Sintensyahe ito. Kaya ako sa pukawon si Binok, akong pahibawan nga ni amo. Nay, paway sa diha ha. Awan sa man, gigutom sa kanay? Ay, gutom yun unta. Oy, pinyang ano na unta man, napuspon? Ay, manggod. Si Kulay ramanggoy imong giagdag kaon. Hala na unsa, mga kanay. Oy, kaon dito na, lakaw. Dungan mo panungkab ni kulay. Mo'y kanusuroy mo nga ninay. O, dong Binok. Kay unsao man ganing manghod nimo kinis Kulay. Ano man? Naginanggaw na po ni dito. Wala na yun, nanggaw taon. Nanggaw taon may nang buta na ko ha. Ilom na kulay. Sinuri ito na. Kining Binok. Dong, muhang yun lang tako nimo ba nga tabangin ni Kulay nga makakita trabaho dong. Aron makatabang-tabang ni tao na ako sa mga kalisod dito sa bukid ba. Sabot mo pasabot na yung anila unas kulay din ako. O ka na, kundi ni mula inon og sapot. Manula, inon man ay nga ako maning manghod. Ay, salamat nga nakasabot ka dong. Ano kong dili? Sige. Kaon sa mo diya ha? Maligos ako. May duty pa ko karon. Istoryaho lang nato na igulay na ako ha. Okay, sige, pangaon mo diya. Day, timanan lang nanay ko si kulay ha. Oo, dong Binok. Gusto dahil sa kong ugangan nga makakita og trabaho ang usa niya ka anak nga si Kulay. Maong iya lang unang gipa-star diri sa amo si Kulay. Unya to? Sige nay. Ako lay bahala ni kulay din eh. Niya ikaw, ayun na kayo pala biglihok sa mga gimotong dinis ba eh. Kaya, hinumdumi. Idara na biya ka. Luya na kay kaglinaktan. Ay, linaktan naman sa luyan ako, nak. Pero fighter pa man ang inahan ni mo eh. Musukol panigderbe. Mao dong, ganina bitaw pagpaingon nila nga ni. Nakita na kong naglakaw sa eskina. Nakita na ko sa nanay dito. Naglakaw paingon din he. Pagkahinay naman lang yun. Pero, mudaog pag yun siya kung makiglumba na siya sa baodong. Pero pag singit na kong nanay nga, nay, dali, nay, nadaghang laki ka rin, nay. Hala, grabe ang kusuga naman hinoong nilakaw. Kusog pa squiti sa pardo. Ay, sa pwede, Mercy.
So, oy, basig makuya panay na unta to sa sobrang kakusog. Bungad sa ito eh. Recorded by X Thunder Gaming. Ya, unsa naman doon as nanay? Nakasakay nagbas? Oh, tuwa na day. Nakasakay na. Asa naman skulay? Ito, gisugo na ko. Ay, Nga naman ka, kalamo na itong panghupawa. Mura man tagkuan, mura mag napalit ang akong buhok nga naigos imong panghupaw. murag magguba sa itong budget, ani. Imbis sakto ron tato na to. Ay, sus na unsa ay nagunaw na adong. Uy, mag-budget kang utag maayo. Good, paigo lagi na. Mo lagi. Ibawi ko sa konsuldo nga igo-igo rin taon na to. Nyon sa man na nimo imo napapahawaon ang imong manghod. Kaluoy pud intahong kulay. Ay, kining bata ang loob say. Maglagot ko, badlungon kayo. Ay, syempre, maguwang man ka. Ikay mangunay og badlong ana. Lisod man sa lang laing tao mo ay imong pabadlongon ana. Ikaw, gyud. Basta, magpabadlong ka na. Sultihin ko, ha? Kaya ako dahil dispatch sana. Buutan man na kulay good uy. Buotan lagi, dali mabuang barkada. Ito bukid ay. Buang na mga barkada. Aw, ikaw ra gyud makadisiplina ana dong kay ikaw may maguwang. Mga sultihin ko, ha? Kung unsik kalaki na bata din isang tangwa ko. Trabaho ba ako? O lagi dong. Dahil, wap lagi linungag. Na. Mao pag pag-abot na ko gasunod ra man ta. Wa di maglungag si kulay? Wap mas kulay re. Uy, asa di ay? Oh, akong bata. Diyan lang ka. Uy, asa ka uy? Tao na ko dire, tao. Naunsa man sa diskulay? Gitugon man tato nako nga palungagon. Magdara unta kog sudan. Na, unsaong katus maguwang ron. Stay. Gong. Gong. Uy, Uy. may binok. Kakita ka sa kumangodong. Kulay ba? Si Kulay, noy. Itaan to lang sa tindahan nilang ng Martina, noy. Nag-inom to sila. Mo ba? Salamat ha. Ay, gigin eh. So, antay ko. Pantay lang yung bataan eh. Nabuang na sa barkada eh. Karong ka lang. Ano, noy? Di ba ganyan nanda ka? Di ka magkibarkada-barkada din eh? Ah, Di noy. palungag ka naman nang di mo niya ka maglungag. Aha. Gisugo kanyang palungag, di ba? Nakalimutan ko. Limot. Limot ka kay guna mo yung barkada. Kulay. Di ba ganyan nanda ka? Magtarong ka din eh? Ha? Wala ba yung makalaban mo yung ka? Sipo ka yung ulo ko. Maputos ka yung kulata. Na. Sorry na ko, noy. Limot gani. Sorry. Pero wag to. Mau mo, noy. Kulay. Ano, noy? Sunod ha? Sunod ha? Ayag biya ining bahay ha? Lakaw ka kaganya, wag ani ini mo sirhin ni putahan. Pagtaro din dito. Tingalig, i-deport ka dito, bukti mga ka. Sorry na gani. Lungag to! Kung puta eh. Naan lang dapati uy. Kasabi pero ayaw dapati dong. Huwag mo usta nga, may igog na siya kung kumo ha? Narabay kumo na ako, di ba mailag ka dugo? Na, Ay dong, relax kalagot uy. mo ta, kalagot ta. Sige na, relax na lang diha. Nakalungab naman ko. Hapit na tumaluto, mga on na taron. Ikaw din naglungag. Oo, kato nilakaw ka. Kato nangita kasi mong manghod, naglungag ko dali-dali. Ay, pastilan. Sige. Ako mo itong gipalungag. Nakalungag na di ka? Mana uy, hapit na to, maluto, mga on na taron. Kini sagong bataa, kini skulay, himarkada kaayo. Unya, kung dad unas barkada, di gid mo balibad. Mao nga, giam-aman lang yun namong among kaugalingon. Unya, sa dihang milakaw na, mo'y akong naabtan nga naghilak ang iyang manghud. Unya, may lagoms now. Unya, kulay. Huy, naunsa ka, uy. Kulata kong man, noy na. Nga naman. Isugo mo niya bayad sa kurinti kay putla niya ta. Yan natintal mo 4 full ticket na nga baligyan dunay premium inuba ba. Mo to ipalit ko kay dugay ni ko ngandoy nga makasakyanan ba. Yan nalimot ko nga pero bayad dito sa kurinti. Naunsa man ka nganong imo man sang gipalit in town. Uy, syempre masuko gis manoy nimo anak kay putlanan ko tas kurente niya imo gigasto. Oo, gilimot ko. Katong mo premium inuba mo yung katintal na ko. Kulay uy Ginoo ko in town ayo tan pabadlong si imong maguwang dong kay lisod kay mahinaykan ka. Na, mabalik jud ka dito sa bukid. Ngayon ako sorry, manang ngayon ko sorry. Ay, na sige ako ray am-am ni manoy nimo.
Lakaw hinuon ka panghugas itos mga plato aron magsukad sad ka didto iguman nimo hugas. Oh, nang. Nganong imo man sa gidapatan ng imong manghud? Uy, Saan niya? Ako palit ng ice cream. Nga, nakasama na. ay bisan nang nakasa, di ka manapat. Imo man ang igsuon. Disiplinaha, istoryahig tarong. Oo, bitaw ako nang gikulata para madisiplina. Ay, pastilan bayat ninyo binok. Uy, usamos makastress nako. Managsuon in town mo, nganong magdinapatay mangyud mo. Unya og musukol lang manghud nimo, magsukmagay mo, pagkauwaw mo sa tong mga silingan dinhi, saba kay mustanan. Lasa ni. Lasa ni hatay na kong Johnson na bata. Muusap ka na. Di pa gani na magtarong, papuliong mo na. O di gani na, papayas mo na. Tung binok. Recorded by X Thunder Gaming. Murag ako'y nibatig kabalaka kay mangulata manggod Miss Binok. Kunya akong gikahadlukan ug musukol ning iyang manghod, di kada kong gubot. Wag yun niya pasaylo Para bayad man sagud sa kuryente, niya gipalit og ticket nga raffles, paita sad gyud. Nadani ko ron siya sa premium nga Innova. Unya, pagkabuntag ana, asa Miss Binok? Sa iyo man siya ron. Pero, di off man tingay ron niya. Asa ka di ay no? Tanaw na ko sa kawas. Hoy. Unsa nang sakyan nga nagparking sa among tungod? Innova. Kinsa man na oy. Dong. Dong Binok. Dong. Ay asa man gud man ito bag. Dong. Dong Binok, asa day ka oy? Wa man kay trabaho, nganong wa man ka dinhi? Asa day ka? Binok. Binok. Nang. Oy. Kulay wa ka kitang manoy nimo? Kuan kining, magkabantay ko nang, may gawas ba to? Uy, hala, ay no ba? Mauna preview, ipalit akong raffle ticket ang nakataog ko. Ha? Nakataog tingali ko nang kay gihatod nilang Innova this bay, katong preview ba? Mauna siya nang ang Innova. Unsa? Oo. Si Binok ay Binok, Dong. Manoy, nakataog ko manoy. Mauna preview manoy, Innova na eh. Nakataog ko. Ilang gihatod ng preview din sa tuwa, nakataog ko. Ay, manoy. Binok! Naunsa ka man ay mukalit naman ka. Imo man gidukol sa kaldero ng manghod mo. Nagkadaog na gani. Angay kang malipay kay layo ang premyo Innova. Premium ba tamo? Ha? Kamu man nagisakyan sa nagputol sa kuryente? Sipot lang sa kuryente, kawata kabayad. Kayong saon, ang igbabayad, gipalit mag-ticket ng hanggaw. Kinkuwang pulgo na kuwakri. Binok, sakto na lang. Sakto na. Naunsa na patay na na. Mo na akong problema, gikulata sa kumbana iyang manghod. Oy, gipalayas pagyud. Wa mi mahibaw og asa paingon. Ako'y nabalaka. Unsa na og pasabot inis nanay nga wa na dinhing iyahang anak? Unsa man og kamo ang pasultihon? Unsa kung buhaton? Mercy. Press. Okay, ang senior na ito karong adlaw, gulyat. Murag si Mercy. Si Mercy Ate Pres. Kaning dili mo kato problema ang kuan ni Mercy Ate Pres ang iyang bayaw taon. Bayaw ba Ate Pres? Kanang Brother-in-law? brother-in-law. Oh. Bayaw ba na sa siya? Ana sigsoon siyang bana yan ko lang. Anak? Manghod sa igsoon siyang bana. Manghod nga igsoon sa iyang bana mo yang gikulata. Yang manghod. Yang manghod. O dili. Sa bana niya. Manghod sa bana niya. Kulatas magwang. Yang bana, yung magwang si Binok. Bayaw na. Manghod ni Binok. Bayaw. Kulata kay. Usaon gisugo bayad sa kuryente, gipalit mo ticket. Usa tikita gulyat? Kuan, kada bang nam ko'y babutag ko diya sa Facebook ko sa kanang palit lang mo 380 unya ang premium kaning sakyadana. Mao ni 380 ra ang raffle ticket unya ang premium kaning butag dato Legit Ranger. na. Maunay importante ato pres. Maunay ang bata kay bao legit man ano. No, Pero but- maunay lang ipang butang-butang ron din adagan pud mamalit biya. Aba sino legit gina siya. Grabe to iban nga kubra ko. Kubra ka. Usapin. Naog mura ang raffle na lagi pagi sa kuan Facebook karon. Diba? Bantayan gina nato ha di ta dali-dali og palit og ginana kay. Katuyo po na ana sa Facebook. No, tinuod nga mata kay Kaya bao. uy, wata kay bawo. Asang premium. Mao na. Di ka na maayo. Para na. Ayaw lang ay. Ayaw sa ihatag ang bayad sa Facebook sir. Oh.
Mao na di pres gikulatan niya kay niingon niya manguda. Mao na di ang daog na ako nakadaog ko. Nakadaog nga mao ni nagputol sa tukrete. Mao ni gisakyan. Ha? Mao ni ilubahan nga gisakyan sa mga tao nga nagputol sa tukrete. Magtuo sa diyan ang daog ticket. Sakyan dahil mga taga-electric company. At hanggaw niya. Sa palong si Kulay. Kaya na ko ipambit ko Sige, sige ba? Tambit ba? Kuwari ka sa Genesis 4, verse 8. Unya, si Cain, mingon kang Abel. Kani si Cain si Abel, mo ni unang mga anak na edanog ni iba. Mangadto kita sa uma. Sa dito na sila sa kaumahan, giunay ni Cain pagpatay ang iyang igsuon. Uy. Oh, mao ni akong gisulti. Mao bito ni nakatubito ni tambong kulan og kanang seminar sa Blood of Christ. Kaning linya mo niya kung gitiman na itong pare nga na speaker niya na siya nga in the Old Testament Abel paint the ground with his blood because Cain killed him. In the New Testament Jesus paint the cross to redeem all mankind. Malingon ana. Kani ako ning gibasa gulat kay ako but pasabot nga sa una pang balang kasulatan na gyud mo nagsuon nga di magkauyon. Oh, apan ini Makasuhi ang gina sila. Oh, apan nining suwat nga itong gitagag kinabuhi karong gulat. Akong pangutana. Usa man niyang mango dili ni kuwang-kuwang? Uwa ba ka ni mag Wala ni ko. Wa ka Dili, mo sa drugas? Wala. Kasina man ka na. Kasina. Ang kaning di adere? Oo, di ba? Kasina or greed or something. Ano? Ang ako pasabot pa ka. Nay managsuon nga dili makauyon pero ang ako putada din sa tong sugilanom sa unod di wa ba ka ni mag-intra of drugs? Bisyo. Pero ayo. Kaya ako tulad ko Pero ba kay butan na yung manghod kanang Panay pala kanang ang ingon ng magulang ayaw pagbarkada kay di ka taga dinhi. In fairness sa patanon pa ko na narbaho ko ginanyo ko akong papagulyat. Masumok gani ikaglugar labi nag-squatter, pangamigo ko dayon ikabot. No, Dili ka makontrahan. Correct. Ug naay manghingi ug jis tagae. Kay 20. Ug naay mangawat pakawata. Kuwata. di ay. Oo, ug naay mo sa Balik kawatan na, pakawata diritan. kay sa imong kinabuhi mo kwaon. Oh, kani tingnan nga ay para barkada din kay di ka taga dinhi. Nga nakikinom man nakigbarkada man dayon. Oh, mo na nga perting sa kuas kanang maguwa nga si Binok. Ang ako kakuanan ni gulat nga papulion na dito sa probinsya oy. May pa. Ayaw ikisi may mabuhi na dito. Tuwa man na yung mama. Mama Kunya ningon ba asawa? Di kay daga naman kung maunong, daga Maamong. madamay ang Oo. sa oh. Maamong. Kaya ang asawa ningon ba yung daan nga, sus, mag-away mo tudkan og stress. Di mo ang asawa pero tulog og hubag-hubag. Di kadua sa diana ra man is Binok tong budget sa toron tanin nato, kaya ako sweldo taon. Why problema na kay mo na igsuon. Pero katong asawa ngon ako mas stress ko apel matukan ko ka hubag-hubag tungod mag-away. Dato pa dagang maamong. Dagang. Ulian na dito Binok sa probinsya. Oy kay mong mama tinutiguang naman to pero lahi man gyud ang inahanog na sa Ug iyang ato sa iliran. probinsya makatanom. Di ba? Makatanom Oh. ka ato sa probinsya, tanong-tanong Oh, ka. pwede mag-paluyan niya sa probinsya niya, padadalan niya konsumo, Oo, oh, di ba? oo, correct. Kaysa mas stress na, hay, uy, kanang na magpuyo sa ato ba ya? Magkununa ba ito? Hain na, abri pa maning gate, oras ato mo abot, asa ron nakatog, wa ba ron pareglahe. Nang yun. Mabalakab yata, no? Imo ko na mag-rigor man nga Oh, mo. asa ka ron, nakauya ba ka Maugyot. 16 anyo? Pero katuig kay inyo habam. Asa? At di ato sa inyo hang balay, wa gito di mapakuan na lang. Ay, di kong toy. Maistorya ta man ni Okay, sige, sige. Katong nautical nga kapuyo sa bahay nako. Oh. Dili ang iyang uyuan, commander-in-chief diya sa police station sa Mabulo. Dili siya mo puyo dito, kailangan lang mga bata, kanang magtuon siya. Ari sa ako, bisag akong ipuyan na to, gamay kay mura lang layag, katong mis gulyat sa una. Gamay ka na lang, puro mag-triangle, mura lang layag. Tuon man ko, ako nangutang naman ko pagkaon. Ug gusto magkakaon na niya, i-charge sa ako, sila kay nakuha, nag-training para baka. Bila may istorya, after mga 2 weeks, nga 2 may kay udto, may ako naman nagsige magbako, kay mauli na siya nagsigil ko. Anong kaya siya mauli na mag hilak ka, gutom siguro ka. Siya, mawili magkukunin mo. Ay ko nga, ay anyan ko kay lalaki, kay muna mo trabaho. Tista ko sa radyo siya. Ang kumanggol ba nga, doon kasi mana ko nagpuyo diri, kay wali ko kunin mo gilabtan. Kana siya. Nagkulo siya ko ilapti. Nag-uol. Sa tagser ko sa kitagbayot nga didugo, sa ilabte for 2 weeks. Ako sang runa, wa mo ko ina. Kore ko ang puzzle, Tihon. RMN